Bisan paman kung ubay-ubay sa mga nag-island hopping kagahapong adlawa ang milihay didto sa nanukad sa Roro Port sa Cordova aron di makabayad sa usa ka gatos ka pesos nga environmental fee nga gipatuman sa dakbayan sa Lapu-Lapu apan miabot sa Kapin 80,000 pesos ang nakolekta gikan sa upat ka mga pantalan. Samtang Konsehal Annabeth Cuizon mipasabot sa kamahinungdanon sa environmental fee. Siluan Mirondina sa report. Usa sa nakakuha og dako-dako nga koleksyon sa environmental fee gahapong adlawa ang causeway sa Barangay Maribago. Kay holiday gahapong adlawa, alas 6 pa lang sa buntag, daghan na ang midagsa aron mag-island hopping ug mag-diving. Gani pasado alas 8 pa lang sa buntag, diriyot na mahurot ang usa ka stub sa resibo ni Guadalupe Alcala. Daghan man gid siya, ma'am. Sa gunson. Apan giangkon hinuon ni Alcala nga may pipila gayud ang milihay pagbayad sa environmental fee. Naadyoy ka na gay mo refuse din mo ikyas. Mo na ipakitaan ra og kuan. Sa imong part. Sa ako nga part kay kana ganing kuan ra magpaniid lang ko unsa ilahang ipangbuhat kay di man sad ko kakuan dagan didto ngay ngana. Ako alam pag-report. Karong adlawa, padayon gihapon ang pagdagsa sa mga lokal ug langyong turista nga buot mag-island hopping. Ang 60 anyos nga Italian national kinsa tulo ka higayon ang nakabisita sa Lapu-Lapu City, way pagsupak sa pagpatuman sa LGU ug 100 pesos nga environmental fee. Yeah, it's okay. It's no problem. If can help to make better world, okay. I will enjoy too. Susama usab ang reaksyon sa banang hiner nga taga-Gaas Balamban. Sa kuha lang nga bahin, okay ra gyud kuha ng environmental fee. In fact, ang amo asad nga area is kuha mo po ni kining tourist destination man po ni sa barangay Gaas Balamban, Cebu. Daghan man sad ang mga tourist destinations nato sa barangay Gaas. So kanang environmental fee dako gyud ang ikatabang sad. Apan may pipila ka mga island hopping operators ang nakalitan pa sa pagpatuman sa environmental fee. Hoping mi karon mo may decide sa guys na hoping ko na karon kung nakalitan na okay na po. May problema ko kita may complain akong guys. Okay na siya, okay na. Mato di Councilor Annabeth Cuizon, chair sa Committee on Finance and Appropriations, nga bisan pa man kung may pipila ka mga guest sa island hopping activity sa Lapu-Lapu City, ang mibalhin na lang dito sa Cordova aron makalihay sa environmental fee, ubay-ubay gihapon ang mga guest sa dakbayan kay miabot man sa 80,520 pesos ang kinatibuk ang nakolekta gikan sa upat ka mga pantalan sulod lang sa usa ka adlaw. Dugang ni Cuizon, kung itandi sa ubang mga dapit nga nagpatuman sa environmental fee, sa Lapu-Lapu City, bugtong island hopping lang o ang mga water sports activities sama sa diving, snorkeling, parasailing ug uban pa ang pangayuan og environmental fee. Ug way labot kadtong mga ligo lang sa dagat ug mo check-in sa mga resorts. 70% sa makolektang environmental fee gamiton sa dakbayan alang sa mga environmental projects, samtang 30% niini alang sa admin cost. Priority sa mga environmental projects ang upat ka mga host barangays sama sa Punta Enganyo, Mactan, Marigondon ug Maribago diin manukad ang mga water sports activities ug island hopping activities. Kay base sa atong ordinansa, isud man gyud nato og trust fund and this cannot be used for any other purposes aside sa environmental projects. Unya kaning atong mga host barangays ug unsay gusto nila nga improvement nga ilang buhaton sa ilang port areas or within the barangays no nga mo affect sa atong environment, sila mo ay atong unahon. Matod ni Cuizon, kay turismo ang nagunang source sa income sa dakbayan, gikinahanglan usab kining maprotektahan. Hayan butangan unya og CR, washroom ug kaugalingong trash bin ang mga pantalan sa upat ka naasoy mga barangay. Ang atong gibutang dito nga budget sa ilang operating cost nila is only 5 million. Asa man na kutob ang 5 million. Dili manggali sila makapahimutang og mga projects nga para pag regular coastal cleanup, mag-agad pa manggalit ta sa volunteers para dunay mag-coastal cleanup. Hinuon, mupatawag pa usab unya og laing tigom ang konseho uban ang mga stakeholders aron hisgutan ang unsa pay kinahanglang palambuon o baka usbon sa implementing rules and regulations. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, Balitang Bisdak.